May gudto dira te. Unsay toyo? Mangayon ta kog ayuda te. Ayuda? Ngano mga yung kag-ayuda? Sa katong kuante ba sa Bagyo ganite. Ingon maguto sila ngadto nga naa daw panghatag nga ni ayuda. Naigo din yung balay. Oh, naigwa mo ang balay te. Dako sa dog damage lagi. Si pangani mo? Pablo te. Pablo... Si apelido? Makaluluoy te. Pablo Makaluluoy. Pablo Makaluluoy. Pablo Makaluluoy. Wala ka sa lista. Unsay wala sa lista te nga naguba man namong balay. Wala lagi ka sa lista no. Sa mga taga nag-ayuda ba? Wala man nimo nga diri. Oh, tanawa oh. Oh, kita ka? Na, kining listahan. Wala man ka na lista. Sure ka diri ka nga barangay? Ngingan no maning wala mo ko na lista te nga na-appeal man namo ate. Napiktuhan mo sa ko sa Bagyo. Wa ka kasabot. Di pa kita abiti ka sa lista ha. Walay Pablo Makaluluoy diri. Kita ka ni? Oh, tanawa na. Oh, way Pablo Makaluluoy dira. Kasi naa sa pidiya. Binuang mo nang inyo ate oy. Huwag kita mahimo anak dong. Di kita kapili tagag-ayuda kay wala man ka sa lista. Na, wala man. Klaro man kay wala man jud imong under di mo sad pwede tagaan ti kanya wala ka nganhi, di ba? Nakabutar ba ka pag last? Oh, nakabutar ko ato pag last election te sa inyo ha mo gani ko ni butar te. Ama ba? Ni butar de ka to nya sa amo ang partido. Oo te, apel mo gani ko ato pagpangampanya ninyo. Oh, nakabutar ko sa inyo ha ato te oy. Ay sus, kadugay sa di mo ni sulti dong. Oy, ayuda ni mo ha. Duha na ka buok. Ay, salamat kayo te ha. Duha lagi ni kabuk te no? O duha na ka buok kay ang kanang usa karon. Unya ang kanang usa in kaso mudag og ugma. Ayuda dayon. Ina na kapasas amo ang serbisyo. In kaso mudag og ugma. Ayuda dayon. Ina na kapasas amo ang serbisyo.